Nagapon yung lagad sa kanginan, Trifon pa Beryl Morales, and then my partner kapon diri si Wendy Tayed. Asap kita ha, always say a prayer. Kumusta ka mga pumati ka mga kabisano Mindanao? Ilabi rin nipita sa taga-Badjan, no? Ito mga kaliwat ni Easter Inambre. Ay, may text mo na ako. Mare, okay, Mats, yeah, Mats. Maan pagpaminaw sa mga ginikanan din napita. And wala naman sa dream mga ginikanan. Wala may lista din, nalasig. Kumusta na sa taga-Badjan? Na may pagpaminaw ka ninyo. Nining atong nandang tulmanon. Okay, wala kay Sunan. Ang swatan po ka na hatagan o pagtagad mo. Pinadaan kinis usa ka malaguton nga asawa. Ay, napadagin ng tao. Nagsapot yung malaguton pa kayong asawa. Mapaila lang singaan nga, Lucia. Di ako mahasol ning bana na ako nga grabe gyud katalawan. Giling gyud nako uy. Di man sad puti og itlog, laguman pero talawan gyud kaayo. Hinuon sa nangulitaw pa ni nakong tawhana, nagpaila gyud siya nga usa siya ka isog ka pagkatao, pero karon laminyo na mi, migawas ang natural nga kinaiya, ang pagkahadlukan, talawan sa tanan nga matay. Mao magud ni ang mga paghitabo. Sugdon ko lang sa nangulitaw pa ni nako ning akong bana nga si Pakito. Hi, Lucia. Hello, Sad Pakito. Oh, kagilok. Tauta. Ikay kaut ong. Asa man? Sa kong itlog. Be. Hangol. So, pagkaot ka man kaha. Ay lang oy. Hadlo ka man lagi da. Ay, Lus, asa man ka? Where are you going man, ha? Nga naman? Puyog ko. Di ka pa kugos. Dili, sabak lang ko. Naway lami. Be, palamian na to, be. Tarong gud Pakito, uy. Hmm? Ug doon na kay tuyo, isulti dayon na. Kaya nagkahirap ako. Kuan Lus, kay, unsa man may madawat ka kung pinaskuhan diyan mo ngayong Pasko. Wa pa ko masayod Pakito. Kung makahatag baka ko. Nay, ginaingon ba sa kaawit nga give love on Christmas Day? Ikahatag mo ba, Lucia? Kuan Pakito, doon ako'y patakaran sa tao nga akong sugton. Kasabot kag patakaran? Ayaw minto si Tadaran. Tadtaran sa imong naong patakaran. Guideline ba? Ayaw minto si mga pros and con. Maingon-ingon ana. Unsa man na Lucia, isulti kay niya kanako ang tanan. Ang tanan imong gipangita sa kalaki ni anak ko ang tanan. Bugiro. Yes, that's true. Isulti unsa man kana. Ang akong gusto sa usa ka lalaki mao nga most of all Tell me, Luz, unsa kana? Tell me. usa ka lalaki nga matapang, hindi duwag. Unsa mo tabang? So matabang, dili matabang kundi matapang, maisog, Matapang. dili talawan, coward. Naanak ko ang tanan, Luz. Kaisog? Kaisog na lang. Ako'y taong huwag ikadlukan. Kaya ako'y tao nga mutabang sa mga tao. Bisan kadto mga taong wa mga kinahanglan og tabang, tabangan ako. Bugiro. Mao na matuod, Lucia. Unsaon mo pagpaila diri nako ang imong kaisog Pakito be? Padalipdan tagib ka sa bisan unsang mga katalagman. Kung dunay mga pagpanamas-tamas kanimo, andam na kong isugal akong kinabuhi, kana kapanalipdan ko lamang ikaw. Ang bugiro. Muna matuod, Lucia. Andam ko mamatay ug magpakamatay tungod alang kanimo. Ang mamatay ng dahil sa iyo. Sure ka? Sure na sure. Unsa ron na siya? Karong buwan? Luspad ka lagi. Waoy! Nagtukan hadlo ko? Unsa ka ron? Mao na ron ang irong buang. Kanito ang ha? Kining lang lawas na ko na? Dagan mo irong buang, dagan mo. Bulhot! Amawa ni mulaktoy, uy. Perting dagan ni Pakito, imo magihadlok. Naibaw ko grabe katalawan ng tawhana. Way sama kahadlukan. Mao nga akong ihadlok. Nga naman ka, uy, nagselos na sad ka. Pural. Ibugo ko nimo. Unhan pinong ko ng Pakito. Mo din ay style na ini mo. Nasayon mo ko sa kadlukan ng Pakito. Hadlok mili na siya nga nino. Unsa? Hasta yan anino nahadlok si Pakito? Pulting hadlukan na. Ano nahadlok man? Nga. Kaya nga nino, gibutangan niya sungay. Ako gibutangan sungay. Unsa? Nahadlok magali na siya nangihi. Kay? Kita ko na siya gwati. Gibutangan pag ginakog ikaw ang nga nino. Di ka sa manos magbutang sad. Basta ako gibutangan niya nino. Porting ko yawa Pakito. Dalawan gid na sa Pakito. Ay, sos, grabe. Talawan, sukad pa itong bata, may talawan na kaya na siya. Ang buto ba? Basta grabe, ginakatalawan pa kito. Kita ka naglaba, porting dagana na. Labi na doon ay batakan. Hadlo kayo. Nawal ko kasabot ana imong gipanulti diha. Uy. Basta grabe na katalawang tawhana. Kita ka? Ako rin ang paghot-paghot.
May bulot og dagan. Mura sa Nagtuo sa iro ko. Mao gani, mura sa bitaw kag iro paminaon. Mao gyud tingali nga mura kog iro. Kanus ana magsugod. Niadtong itoy pa ko. Nge. Lagi pa nga akong tatay nahibaw sa dukon sa katalawan si Pakito. May istorya gid ni nako. Oy, unsa? Kanas pakito, anak? Pubida grabiha, katalawan na, halukan kaya nang mamatay. Ngayon nahibaw man ka anak tay. Kung anong di man. Halo sa tanan mga laki din sa itong barangay, agina sa akong mga kamot. Ha? Oh. Unsa nag-agi sa imong kamutay ba? Oh, Naunsa day ka? Kanang nabayot na day ka tay? bayo si mo kagaral, titilo ng uni mo na. Kanya nga niingon man ka nga mag-agi sa imong mga kamutay. Ako'y nagtuli sa kadaghanan sa mga lalaki din sa atong barangay. Oy, unsa mo? Hala no? Manuli di ka kani adto tay? Oy, muna ako profesyon kaniya to, ang kanang manuli ang mga bata din eh. Gamit ko kanang labahaw, kanang pakang. Ya, isulob na yun, isulob na sa batakan ang kinataos bata. Nga Nga. dayon, abison din ako. Pagkauman, humol tagat. Agay ka sakit ato Oh. mo ba di ay tay? Nga dayon, butangan ko kanang bawk sa lubi. Dayon, magbahag na. Nga, tagas kay kamisin na mga bata na. Mao na tuli kay nadto. Wala na karon tay no. Karong lahi naman, moderno naman. Ay, pabida, pagkataon nas bata, wala tulion ang daas doktor. Dili na may kasapian na kalakiha. Sapi na doktor. Kay ako naliwat man sad ko sa akong lolo gud. Kinsa man sila nagtuli nimo tay? Akong lolo. Tatay sa ko tatay, maong naliwat ko. Gitawag ko nila kanang tiyagong manunuli. Sa? Wa. Og dinhi miabot kid ang adlaw sa paghukom sa duha ka lalaki na ninguha nako. Gipahunat jud ko sa akong tatay. Nan karon Lucia ba kanang kinsa nung gyud sa duha ang imong pilion ha? Si Pakito ba o kana si Kwan? Laktoy? Laktoy kana laktoy ba nga? Kuan lang ko tay, uy ari lang ko sa lesser evil tay. Oh, kinsa ba sa duha ang lesser evil? Si Laktoy tay, palahupog niya si Pakito. Oh, sa mas Pakito? Kuan ang pagkatalawan raman. Pero kanang buutan si Pakito tay. Nalalarga si Pakito. Pero pasabta lang kung mayo si Laktoy ha. Tingali maghulimentado niya ang bata. Ah sige ako ray bahala tay. Nalalarga! Oh, saan mo siya? Ha? Ikahataw mo ba nga rin ka na ako nga imong pinaskuhan ang imong kasing-kasing? Sorry lang kayo Laktoy. Kung sa'y suri siya? Di na Kung sa'y suri? di na ko madawat imong gugma. Ha? Ikaw ang may kugman ako, ha? O Laktoy, Kung isa may kugman niyo, Pakito ba? gipamong mo na. Obo! Di ko ni matawat siya. Pero Laktoy, Magkamatay ni Pakito! Kung mapakyas ko sa kung gugma diyan mo! ay lang gud pamugos Laktoy. Uy, Magkamatay ni Pakito! Magkamatay ni! Laktoy. Ayaw! Lucia. Ang saktong sige? Si Pakito tay ay gigukod og sanggot ni Laktoy. Unsa? Nya. Ay perting dagan ni Pakito tay, may bahag ang ikog. As katalawan na gintuhan na eh. Daan ginim taa pa. Bata pa lang yung daan. Hadlukan kayo. Kuyawan mo ko ani tay. Ay, pagkahiling ginas Laktoy ha? Ha? Papakitaan na sa glayang babae. Sultihan lang nako tay. Oh. Sige. Nako. O inasan si Pakito nga ayaw sa padluka ha? Pinam, mangisog sad siya. O tay, sultihan ako. Katalawan sa ng Pakito. Daan ba jud ko? Ang atong bata pa, grabe ang katalawas Pakito. O lagi tay, sultihan ako. Magpakasalta, Lucia. O Pakito, musugot ko basta di na ka magtinalawan ha. Mangisog ka na. Ayaw ka hadlok ang Laktoy. Huwag man ko mahadlok, Luz. Buwa ko no, may bahag mo ganang ikog ni mong gigukod kag Laktoy sanggot. Nakalimutan mo ko ni Adto. Pero sunod, di ko siya atrasan. Kana, mangisog gid ka. Ayaw pag tinalawan. Ingon si tatay, sukad pa ka ni atong bata ka pa, talawan ka na gid kuno. Nauobit ako nitong tatay ni mo eh. Kining hadlukan kay kong tinuoray. Mangisog na gid lagi ka. Kami akong gusto sa usa ka lalaki nga dunay ka isog, dili gid mahadlok. Ayaw pag tinalawan. Tiguwang ka na kud. O Lucia, karon, human sa tong kasal, mangisog na ko.
Wa na ko'y kahadlukan. Kana, muna akong gusto sa usa ka lalaki. Isog, og dili gid mahadlok ba? Approve! Approve! Og nakasal kita mi si Pakito, nga nakabantay ko nga mahadlokon gihapon ni. Sa diyang may paso na mi sa simbahan, nakabantay ko nga nagpanlingi ni. Uy, ano pa nagpanlingi ka man diha, Pakito? Sa diyang may paso sa simbahan, nakabantay ba si Padre Peter Monteron? Ang ako man gudog, nagpahipi lang si Laktoy sa ligi, busilo niya ko. Na, hadlok ay ka. Nagana lang ko. Naglakaw tumanin ako. Og dili magbinuang nako. Dili ka makapanalipod nako. Nganong dili man ka, bahala nagmamatay basta nang dahil sa iyo. Bantay bitaw ka ha. Oo, Lucia. Wa na ko'y kahadlukan. Bantay ka ha. O lagi, tungod alang kanimo, mangisog na ko. Kana, muna ko gusto sa usa ka bana. Hangtod na nakaanak mi si Pakito og tulo, duha ang babae usa ang lalaki. Ug matag abot sa Pasko, aligri kay ang among pamilya. Doon ako'y nabantayan kang Pakito nga giluon ko lang gyud ang tanan. Ug dili gabi nga nakalitan ko sa gipanulti ni Pakito diri nako. Kining, Lucia, mangutanan ko nimo, kay asawa ta na magyud ka. Unsa man? Unsa mangutana ka? Uy, sige pangutanan lang. Unsa ba na? Kukuan balos, kining, malipayon ka ba sa tong kaminyoon? O, unsa? Unsa man ang pangutanan nimo Pakito, ha? Kuan balos, kining, kontento ka ba sa tong kaminyoon? Satisfied ka ba? Satisfied man. Aw, Yun na Pakito. Ano pa nakapangutan na ka man ako, ana? Ikaw di ay, wa ka ba dahil masatisfied sa atong kaming ngayon? satisfied kayo, uy. Nakanak ko tag tulo. Munas ginhawa. Aw, nako bag, wa ka masatisfied. Tagbaw kay kulos. Pero kuan man lagi. Naigo na anak, uy. Nakasabot ba ko ni mo Pakito? Kay matud pa ni tatay na ako nga grabe ka kahadlukan sukad pa sa bata ka. Mo bitaw, makakita kong tatay nimo, kuratel kong dagan. Kay talawan ka mang good. Ay, inborn mo ko din ako. Og day gabi nga may andar gyud ang gana ni Pakito. Nakabantay gyud siya nga wa na ko ganahin ug kana kay ko ngadto niya. Nga mo ka day? Wa man. Nang hupaw ka man ko day, ha? Ugal lang. Lucia, nakasabot ko day. Unsay nakasabot ka, Pakito? Nga nung medyo lahi ka nagtimplada si mong pagbati dili ka nako. Kasabot ko, Lucia. Unsa ba Pakito, ha? Basta nakasabot ko nga ngano ka o naunsa ka. Unya, ha? Mao na akong pagkisultihan nimo. Unsa? Kining nausab na kahuna-huna, Lucia. Kay nakasabot ko nga ngano ka og naunsa ka. Unya, Pakigsultihan ako sa tatay nimo. oh, ikaw ang bahala. Ugma na lang. Pakigsultihan ta si tatay. Nalipay na lang ko nga nakasabot na gyud sa kadugayan si Pakito. Ug mao kadto nga diha gyud si Tatay Tiago sa bay, nakigsulti kang Pakito, nagkasulti gyud sila ug nagkasabot ang duruha. Unsa naman tay? Amo ang bana ni mo. Okay na lang eh. Mada pa man kas imong kusog tay. Wala pa man. Sa may andamon tay. Magsabot taron. Pakito, unsa naman, ha? Lucia, atubangon ko na lang kinitanan. Una, panahigayon sa tibok na kong kinabuhi. Mao nga, Ngano ka Pakito, uy? operasyon kini Lucia. Ug una, panahigayon nga, magpa-opera ko. Mao nga, kung sa may mahitabok ka nako, simba ko lang. Mamatay yun ang tao, ug pagdagito ng kus kamatayon, palihog lang, Lucia. Ayun, pasagdi nga itong tulog ka mga anak. Ay, kanimo Pakito. Oh, Lucia. Basta, mora ako'y panogon ka nimo. Nga kung sa man ang ugali ng mahitabok ka nako. Kaya magiging ito masiguro ang tanan. Ay langit pasagdi ang mga bata. Ayaw yun, Lucia. Pagkahanggaw ba itaw ni mong tawhana ka, uy? Ano bang nanugon ka naman diha, ha?
Why mamatay sa tuli, oy? Ah, Why namatay anang tuli? Kasabot ka, ha? Pakito, wa! unsar man day Kuya Ulos. Ang kuyaw ra og tomatiso ng imo. Magsinaw, murag itlog sa baka sa Australia. Oo ha? Mao ni ang ako nalagutan karon sa kumpana. Karon pa makaroon nagpatuli nga tiguang na. Nanugon pa nga di pasagdan ang mga batag unsay mahitabo niya. Hay, napa ni namatay sa tuli? Uy, Bam, na namatay sa tuli. Bam, unsa magkamoy pasultihon, Lucia? Si Lucia ato Sinder. Lucia. Kini ko yang bana perting taluana, no? Di man sa puting itlog. So, gikan pag ingon nga tatay, gikan pas bata pa rin talawan na kayo si Kuan, Pakito. Na karon miabot ng panahon na minyo sila, anto dehi kayo nga murag naghinuktok ang iyang asawa. Ingon si Pakito dahil nakahukom na ko, nakadesign ako. Kung sabot sila ng tatay, iyang nanugod siya sa asawa, kaya nakanak ba siya talo nga, dahil kay mau magini primerong operasyon ako. Kung unsa may tabo nako, ati manag yun nga itong tulok ka mga anak. Oo. Yung asawa, hilom da eh. Huwag namatay ng tuli. Tuli na di ay? Patuli na rin siya. Wala siya matuli. Kaya pagkatulok. Magkaanak din na mag-uway tuli? Oh, Wala ganun. may problema tingali di ay. at press, oo. Ang problema lang... ko kasuway. Oo. Unsa to? Kana din sa Arios, kana din sa Tunggan, tuli magapit tawag ana. Oh, bitaw, sa mga babae mo na tuli. Oo. Wa pa kagasuway, wa pa matuli ate pres. Pa. Ay katawa tayo. Okay, kung ari ka sa balang kasulatan, gingon man dito nga, tinuli o dili tinuli, hudiyo dili hudiyo, iaragyapon kita ni Kristo. Oo. Wala. Wala. Kanang ang kanang unsa nga na iniban kanang mahinomdom ko nga panahon gani sa summer no pertikyo hinilakay sa mga bata atos klinik ko panahon na magtinuloy. Sakit ba tingali na? Ay, Sa unang panahon, pero karon naman ba? Inject naman. Nikatawag bata, diretso naman tuli. Oh, bitaw ba kada? nagyapon rin operasyon tuloy nagyapon rin. Nauban, maghilak tao na ate pres. Pero dili maghilak sa inipikas na ate pres kanang inig-inject sa Anesthesia. sa anesthesia. Mo mahilak sila pero inipikas wa naman wa namin sakit. Pero kanang di parehato Sa sa Bisaya. saya. May anesthesia. Bisaya, may anesthesia ang Bisaya, di ba? Bao to inindot sa una katong tuli Bisaya kay kana makita gyud mo nga isog jud ka ba. Atong inigduot sa labahan nga Ngilngil ano? Ngano man sa amo lan sa una sa amo panahon sa bata pa mi nigtuli adto man gyud sa tubigan. Oh, Adto mas dapat oh dapat dagat kay Dili ini sa Litsom na. tubig tapa ang sa amo ngano ka to unya ka nagtagatuhod ang tubig. para humog siguro bam. Ambot yung ang gipakang ra ba sa ako no kay kanang palwa sa saging. Oh, di ba? Ha? Palwa sa saging? Palag sa saging magikuag dahon magipakang gyud. Dili, mahumog man na, di ba? Di mo nagahi. Ha? Di mo nagahi ang palwa sa Saging? saging? Damo ko hait kay nga kuan labaha Kutsilyo, o kanang Di ko aman wala man kanang panalitan na Pila ka pa ka nga, bam. Ako Mura mo. ka joke, ha? Kumpit mo itong amua. May pag wala ka patuloy, bayot ko ka. Dili kauban man na sa health. Tinoda, magluspad lang ka kung di ka matuli. Labo ka? Kato amo Osman. more ka ng kuan gito kanang kudlit ba? Kudliton. Purti sa kita. Board, sa una board, ako dugay ko nagpatuli. Nga naman. Gamit mo ito kanang tulion nung naging dako na kaya na yung mga nagpalos, pwede mo na bastod. Ato na ko tago di stabo sa nabaw na ko mamamag ako lagi. Gamit kay Jack. Sama na Sige, giliw. matago man ni. Oh, para pansoy, amo kay kapas. Just tapos? Just tapos kuraan. Gagmay man, just tapos. Just tapos kuraan gagmay man. Gagmay man. Ang awa lang man, hilabot ko Ambot lang, ambot lang. Gagmay man. Ang nakanindot sa datong wa di ka matuli kasi mo tayo stick. Ang just Sama tapos. ba niya? Paminaw sa ang just tapos sa una ate pres gagmay. Mao sa detective. Ang just tapos sa nagagmay nga ni Pis. Ang ako lang moingon ka pres nga. Masudi ay ang ako lang musumpes gili. Mura mo sa ni piso. Ay! Hindi era bata. I'm sorry. Ay. Hala, base na lang hindi ko magpatuli, maisog na mo ba na? Bitaw. Oh, kay di na Tuli, oy, kay
dako na gud. Thank you, Ka basig doon na si pagbati ka ng psychological sa Thank you. Kay nakasabot naman. Sinaw kayo. Sinaw kayo may tuli. Nakasabot naman sa pakito sa Bayulit ang asawa. kulor. Basta tiguang ng ano ka na, Bordo? Basta tiguang na, yan di mo patuli. Ini-pause, bayulit kay kulor lagi. Madag tapol. ay grabe ni mo gano. Ano na? Wa mo ko nakita sa adlaw. Una mo rin mo. Undi ira. Ay, kinato, hisgot. Oh, Okay. mas maayo na kayo kung mahisgot tag health consciousness, mas maayo. Bitaw, Di ba? mas may gyud Oo. matuli. Mas mayo matuli. Hala?